Atong sayron ang dugang pang mga balita sa Mindanao. Makaubanato si Efren Mamak live sa General Santos City. Efren. Salamat, Sara. Patay ang usa ka Giingong buntis nga rider human napasok sa ilalom sa usa ka bus diyang nabangga ang gimanehong motor sa nagsunod nga bus sa Pandag, Maguindanao del Sur. Duha ka mga angkas nga anak niini samdan. I-enroll ang unta matud pa sa inahan ang mga anak diyang nahitabo ang insidente. Ani ang detalye. Nangalisang kini mga residente samtang nagsenyas og rescue sa ubang mga nanglabay human napasok sa ilawom sa usa ka bus ang usa ka babaeng rider human madisgrasya sa National Highway sa barangay Kayaga, Pandag, Maguindanao del Sur bandang 9:20 sa buntag adlawng Miyerkules. Makita sab sa video nga ginapugngan sa mga residente kining 11 anyos nga batang lalaki nga nagtindog, lakip na kining 10 anyos nga igsuon nga batang babayi nga duulon ang biktima kinsa nasayrang ila di ay inahan. Taod-taod makita nga gipaatras sa mga residente ang bus nga nakabangga ug makita ang nagbuy-od nga biktima nga wala nay panimuot. Gidala sa otoridad sa ospital ang babaeng biktima, lakip ang duha ka bata nga mga angkas sa biktima ug nakaangkon og minor injuries human nalagpot atol sa insidente. Hinuon ana sa maayong kahimtang ang mga bata, apan nakabsan sa kinabuhi ang ilang inahan. Sumala sa Pandag Municipal Police, gilatas sa mga biktima ang National Highway aron ihatod sa tunghaan sa Buluan, Maguindanao del Sur ang mga bata aron i-enroll. Apan kalit kining nabanggaan sa bus nga nagsunod kanila. Etong bus sir, yung driver, iniwasan niya yung lubak-lubak na cemented road. Then pag-iwas niya, nasaunahan niya yung motor. Pagbusinan niya, tarang nagulat yung driver sir. Yun, nabanggaan ng bus yung likod ng motor. Tapos naulog yung babae doon na sa ulo ng bus. Kaya pumailalim doon sa tire ng bus, doon sa front. Gitagad na sa kabanay ang patayng lawas sa biktima. Ginasuta pa sa kapulisan ang impormasyon nga buntis matud pa ang biktima nga base sa pahayag sa inahan niini. Samtang gikustodiya na sa PNP ang lalaking driver sa moong bus. Ginaandam na ang tukmang kaso batok niini. Ginaulat pasab sa PNP ang kabanay sa biktima alang sa posibleng ipahigayong settlement. Ginasulayan pa sa GMA Regional TV1 Mindanao nga makuha og pahayag ang kabanay sa biktima. Lakip na ang driver sa moong bus ug tagdumala niini. Kauban si Gary Balantay ug Bong Vicencio, Efren Mamak, 1 Mindanao.